Nimbag nga malimtay ka kabsat, kadwak ni bakit, kin kadwak ni mother ko. Nagado nga i-comment da ka kabsat, bagadaki nga ang dabagbag ti may. Bagada nga dabagbag ti tayo di ni, na? Bakay? Didala mo nga kwa, agparparagsak kay may laing ti kwa, ti tao. Bagadaki din niya, daka no bagbag ti may agasawa, dagbag ti may pamilya. Nagmayatay, di bagada kas jay. Awan lang ata sa bali nga may bagada mitay. Nga jay bagada nga kas jay. Nagrigat ti ko aji ko na ni paring boy nga. Nagrigat tag panunot ti i-content. Dalang buyayin ti ko may pabuya may. Tapos kas jay ti bagada. Rikat. Kaya yun, makarang sa akin sa amit tayo. Ang nga po, may punasin nyo na kita lulayaw, mader. Sika nga, ako may sa babaam na gajay kwa, nagajay bagbaga. Ha? Nagajay bagbaga kwa, ang kagsangsa. May punasin na kita lulayaw. Punasin nyo. Ha? Ano bagbaga kwa, nai. Ano pampansin na yun, basta kulatan. Tuloy tayo latatoy. Ay, tuloy na lang tatay paragsak. Paragsakin dahil dagiti ko tao. Tuloy tayo kinapagtit tayo. Woy, nituloy tayo. Nagpagtitay lang, nagpagtitay ang araw. Tuloy na lang tatay ko. Pagtipagtay. Yang, tuloy na tatay bagti tay. Una. Tuloy na lang tanay ha. Eh, bagadat na nga. Sige. Natati ko ya. Paragsakin dahil tao. Ni. Nakasisirat ko. Init. Ay, isot tayo man. Isot yun na kita si Shed yun. Ay tayo ka. Makapulay. Ito na yung puling di mata. Bagadakik nga. Kuhan nga. Agbagtit tayo. Maya man. Aul lang nga tamit ti sa balay nga kuhan. I-comment dan. Tay. Wala naman pas natin na. Bagada mga pagtitay yun. Nagrigat ti ko. Nagrigat ti agpanunot. Ano ti Brian. Magada lang nga ko. Yan hakid day. Nagbagti tayo lang? Pagtitay na, inyat ko na dyan. Nanay ko mga rod eh. Yung kang hard ka, malpas ate ka. Yung kanto, ipa-blood na dyan kwatan si tatayaw. Kaya ipa-blood dyan ko dyan. Jai. Dahil bukil. Bukan ito. Bukil ti lato-lataw. Awan si tatayaw. May lutong nga rin Jai. Yan hakid day. Nangarap. Mapantayo si Iwan. Mapantayo si Ilay. Tayo na. Tayo agpagtit ijay. Tingnan ko. Ko yung harap. Katinyor ada oregano ta mapantay ila ko dyan. Awan ti ko tayo. Amen. Ay, bigyan niya rin eh. Mapantay isalda. Mapantay isalda. Tayo na. Hindi Tayo na. Tama, mapantay bugaw tila mo. Yan.